Maayong buntag mga higala ug maayong buntag Nunescos. Ako si John Aaron Abi gikan sa kurso nga Bachelor of Science in Tourism Management, 4th year Alpha. Karon ania kita sa pinakasikat, pinakaprogresibo ug pinakabulahan nga yuta siyudad sa Escalante. Karon mga higala, ato ang adtoon ang nagainusara nga bukid dire sa Escalante nga makit-an sa usa sa mga barangay dire sa Escalante dito sa Barangay Paitan, ang Bukid sa Lunay. Mga higala, doon na kita sa ato ang destinasyon, ang Mount Lunay. So, mao ang Mount Lunay. Ang service to ara sa bagong machine. Matangod kay special man mo nga nagalantuhan niya akong vlog. Charan! Dili na siya ibilin ako. So, mao ni ang unang ang sa Lunay. Pasang ko sa Lunay. Sa kamayong butang, pagkaman po sa akin sa 69 ka makamagandan, ang Mount Lunay na kayo ka pakawayanan niya sa diin, makapangunahan na patakong tapadayon tao sa ka sa Lunay o Dili. Tungod kay Africa. Pero kinahan na ito dire. ato ning choice nga atubangon ang ato ang kahadlok. Kay ako, sa tinatalay lang, mahadlok siya ko mo sa kaog. Ang yanin, maginusara. O sa pagyod, dili pa siya ko tipo sa tao nga kilig o laag. Pero akong course of tourism. So, sa kalay paglangay, isugdan na to ang challenge nga saka sa Lunay nga mag-inusara. Time check mga higala. It's already 12:38 in the afternoon kung nakaikahadlok sa height or sa mga tag-as ng mga lugar. Ang tayang yung mga himuon, dilit lang kamuli niya sa inyong mga likod. Pero dilit matanan, applicable ana na advice. Pero sa ko, effective. Ano? Tara nga tanggi na paabot ang pinaka tumoy sa Bukid sa Lunay. So, maura na mga higala, no? Nga ato ang gi-challenge ang akong kagalingon yung saka diri sa Lunay o natabo gyud, no? Despite sa mga ginatubang, despite sa itong timpo nga dili pabor sa tubang. Pero nakaabot kita diri nga safety. So, usa sa akong nakatunan, no? Nga atong mga kahadlok diri na sa itong kagalingon. Sa turday nga nauna. Sa turday nga nauna. So, ato nang unahunaon ang mga kahadlok. Maura yung mukubong sa tubang nga dili ta makabuhat sa mga bloton nga kaya na talaga ito, pero kung nagpadala sa kadlo, wala na ito na kaya. Kaya tumaray mensahe sa sining takna mga higala. No, ang unang mensahe sa kadlo, mga higala, kay kalimtan ang tanan o dagat o atubangon ang tanan o mubangon. Apan sa mga sitwasyon karon atong ipili ang kaduha ng mensahe sa kadlo, ang atubangon ang tanan o mubangon. No, ang pinakanindot agad mga higala tungod kay ang pulong sa Ginoo na no, nag-ingon nira sa libro sa Joshua, Kapitulo 1, Versikulo 9, wala ko ba ikaw suguha? No, ang Diyos ang nagasugo, magmakusganon ka o magmaisog. Ayaw pagkahadlok o dilit magmaluya. Kaya sa Jehovah nga imong Diyos, magauban bisan asa ikaw paingon. So, muna ang pinakanindot nga pulong sa Ginoo nga nagahatag o katasigon sa pitag-usapan na to. Nga, bilang kita mga estudyante sa UNESCO, no, or sa tanan yung mga estudyante nga nagalantaw ining video, nagahatag yun o encouragement kada sigon ang paglaom buhi ka paglaom ang pulong sa Ginoo sa tubsa kanato ang tanan nga sitwasyon nga ginatubang nato na adyo ilod sanan o ang Dios magatabang basta ato lang nga gusto na atong mga una ato ang dagon ang mga mabagay-bagay nga nagapugong sa tua no kay once ka na nagapugong sa imong dilit nimo mapraan ang tinuod ni potential sa imong so dili po tanan nga mga risko mga negatibo apoy uban nga risko nga maghatag og positibo sa tua na kinabuhi. So, hinakot ka nga video, maghahatag niyo ka ng kanasigon sa inyo ha. Kaya nagalantaw ka ron, magabagos sa inyo ha. Maura na, maayong kuto ka ninyong tanan.